ang kahimtang sa Mindanao sa lamdag sa katalimbanong pagtulunan sa simbahan. Kini gihatag ni Orlando B. Quevedo, OMI, Archbishop of Cotabato, Mindanao Rural Congress, Davao City, June 10, 2008. Ang tahas nga gihatag kanako sa matig pahiluna nining Mindanao Rural Congress mao ang paghatag og pamalandong sa pagtuo theological mahitungod sa kahimtang sa Mindanao diha sa lamdag sa katalimbanong pagtulunan sa simbahan. Ang simbahan makahimo lamang og mga moral nga paghukom pinaagi sa proseso sa pagpamalandong sa pagtuo diha sa konkretong social, political, economic, cultural, religious nga kahimtang. Ang simbahan wala gayod nakapagawas og politikanhon o ekonomikanhon nga statement. Sa kanunay, kini nagapagawas sa usa ka pastoral nga statement. Adunay kong kalainan ni ining duha. Ang pastoral statement nagasukad sa moral, religious og espirituhanon nga pagtulunan, samtang ang political statement nagasukad sa politikanhong prinsipyo, plataporma o ideolohiya. Mahimong muhisgot ang mga kaobispuhan mahitungod sa mga isyu nga politikanhon o ekonomikanhon, apan kini nakagamot sa perspektibo o kinatibok ang panglantaw nga moral, pastoral o religious. Ang ilang tumong mao ang pastoral nga statement, dili political o economic, apan ang nakasubo ang maong baruganan sa kabispuhan gihubad nga political sa mga kritiko, opinion makers og media. Mga pulo nga angay masabtan. Una, pastoral. Kung ang simbahan mo gamit sa pulong pastoral sama sa pastoral situation o kahimtang, kini nagapasabot sa tibok kinabuhi, economic, political, social, cultural, religious nga kahimtang. Ang tibok tawhanong kahimtang gilantaw sa simbahan, linamdagan siyang papel isip pastol nga magtultul sa katawhan sa dalan sa kaluwasan. Ikaduha, katalimbanong pagtulunan sa simbahan. Mahitungod kini sa mga pagtulunan sa simbahan nga adunay kalabutan sa pagdumala sa social, political, economic, cultural nga kinabuhi sa naglain-laing hanay diha sa pamilya, katilingban, nasudnon og internasyonal. Ang maong mga pagtulunan namog na sulod sa daghang mga katuigan pinagi sa pagpamalandong sa kahimtang diha sa lamdag sa balaang kasulatan, mahitungod sa social implications sa Ebanghelyo ni Hesukristo o sa balaod nga natukod sa Dios diha sa natural nga balaod, natural law. Sa pagkakaron, ang maong mga pagtulunan natigom diha sa kalibro Compendium of the Social Doctrine of the Church, 2004. Ikatulo, evangelization. Ang pulong nagapasabot og pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Kini mao ang kinatibok ang misyon sa tanang mga Kristiyano: pagsangyaw, pagmantala, pagtudlo, pagpasabot, pagsaksi sa Ebanghelyo ni Jesus. Kinsa mao'y gituuhan sa mga Kristiyanos nga Ginoo og manluluwas. Kining kinatibok ang misyon dili lamang mahitungod sa kaluwasan sa maabot nga kinabuhi. Sa karong kinabuhia, ang lihok alang sa ustisya og pagsalmot sa pagbag-o sa kalibutan tipik gayud sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Mao kini ang hinungdan nga ang social teaching sa simbahan mao ang mga instrumento o galamiton sa evangelization. Ikaapat, malangkubong kalambuan nga tawhanon. Kini nga pulong sa kanunay nagkulugan og kalambuan sa tibok tao og matag tao. Ang atong reference, Populorum Progressio ni Pope Paul VI. Sa ato pa, malangkubon ang maong kalambuan. Aduna kini duha o kaluha nga pamaagi, ang pagsangyaw sa kaluwasan diha sa espirituhanong bahin og ang proseso sa tawhanong kalingkawasan din tipiked diini ang kinabuhi sa kaditibok ang tao uban sa tarang bahin sa iyang pagkatao, lakip na ang iyang relasyon sa Diyos. Ang reference, Evangelization in the Modern World,
ni Pope Paul VI. Maugid kini ang kahulugan sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Tin-aw nga nagpadayag ang simbahan nga ang iyang katungdanan wala naggapos lamang sa espirituhanon nga bahin o walay pagtagad sa temporal nga mga problema sa tao. Yang gipamatuod ang labaw niyang espirituhanong katungdanan. Yang gipadayag ang baruganan nga ang pagdapig sa kalingkawasan dili mahingpit kung dili masangyaw ang kaluwasan ni Kristo. Sa ato pa, tipik sa misyon sa simbahan ang pagpalingkawas sa tao gikan sa kahimtang sa pagkaulipon, labi na sa pagkaulipon sa sala. Ikalima, gingharian sa Dios. Ang pulong nagpasabot sa may gugmaong kamanduan sa Dios dinhi sa kalibutan karon og sa maabot nga kalibutan ug madamlag. Nining kalibutana kini nagpasabot sa pagpakaylap sa hustisya, kalinaw, kamaturan ug gugma. Alang sa simbahan, ang maong kamanduan dinhi sa kalibutan mulabaw pa sa temporal o material nga katagbawan. Ang gingharian sa Dios, espiritual ug material, temporal lumalabay ug eternal walay katapusan. Busa ang gingharian sa kalibutan ania na karon. Apan kining ginghariana matuman lamang sumaabot nga panahon ug madamlag. Busa ang gingharian sa Dios ania na karon apan wala pa. Sa konkretong kinabuhi atong matagamtam ang timailhan sa gingharian kung adunay hustisya, kalinaw, kamatuuran ug gugma. Timailhan kini sa Dios nung kamanduan ug Dios nung kaharian. Kung wala kini, kawang lamang ang tanan kay walay gingharian sa Dios. Sa Katolikong Kristohanong pagtuo, ang gingharian sa Dios ang bugtong handurawan nga mo'y naghatag og diwa nga nagagiya sa tanan natong panlimbasog sa pagbag-o sa kalibutan. Atong tan-awon ang pastoral nga kahimtang sa Mindanao. Ang mga konsultasyon gikan sa tibok Mindanao mahitungod sa kahimtang sa makatawhan sa rural nga dapit o kaumahan, partikular na sa mga lumad ug kabus, nagbutyag sa mga mosunod nga mga kabalaka, nagkadugang ang kawad-on ug kapitos, kakulang nga panginabuhian, pagdaot ug pagpahimulos sa kinaiyahan, kakulangan sa mayong panglawas ug kakulangan sa edukasyon, pangurakot ug dili hustong politikanong pagdumala, paglapas sa tawhanong katungod diha sa kahimtang sa armadong panagbangi, kabalaka sa kakulangan sa kalinaw, kabalaka sa mga taong walay yuta ug bahin sa pagpanag-iya sa yuta, walay pagtagad sa agricultural nga kalambuan, pagdasdas sa mabangis nga kalambuan, walay igong pagpahiluna sa mga serbisyong sosyal, education, economic ug maayong panglawas, kawalay kasiguruan sa mga lumad mahitungod sa ilang yutang kabilin ug daghan pang mga isyu nga lambigit nining tanan. Daw sa nalista na diha sa matag konsultasyon ang hataas nga litaniya sa mga problema, din ang pagbatbat niini murag nakapadugang hinuon sa kapait ug kadulom sa kugmaon. Apan mausab kining kahimtanga sa mga katawhan, kababayin-an o kalalakinhan sa Mindanao, din ang panaw padulong sa gingharian sa Dios mupadayon sa paglawig. Unsa ang sosyal nga pagtulunan, isip nga prinsipyo o sukdanan sa paghukom. Sa paglantaw sa kahimtang nga pastoral, ang simbahan mo gamit sa sosyal nga pagtulunan, isip nga prinsipyo sa pagpamalandong o sukdanan sa paghukom sa tukmang lihok o tubag. Mao kini ang naghatag og katin-awan sa moral nga pagsabot sa kinatibuk ang kahimtang. Sa kadaghan sa sosyal, katalingbanon nga pagtulunan sa simbahan, tuguti ako sa paggamit sa 5 kanila. Mao kini ang musunod. Una, ang dili mahimong yatakan, pasipad-an nga dignidad sa tao. Ikaduha, ang prinsipyo sa kayuhan sa tanan. Ikatulo, ang prinsipyo sa niusang padulngan sa mga butang o kabtangan. Ikaapat, prinsipyo sa pagsalmot. Ikalima, ang prinsipyo sa panaglambigitay o kayusahan. Atong hisgutan karon ang prinsipyo sa dili kapasipad-al nga dignidad sa tao.
Ang prinsipyo sa dignidad sa tao mao sentro sa doktrinang sosyal nga Katoliko. Nagabase kini diha sa unang libro sa Biblia, Henesis nga nagaingon, gimugna sa Dios diha siyang kaugalingong dagway. Diha sa dagway sa Dios yang gimugna ang lalaki ug babae. Henesis kapitulo 1 bersikulo 27. Tungod kay binuhat gikan sa dagway ularawan sa Dios, balaan og dili mahimong yatakan ang maong dignidad sa tao. Mao kini ang hinungdan sa kasuguan. Ginadili ang pagpatay. Exodus kapitulo 20 bersikulo 13. Deuteronomy kapitulo 5 bersikulo 17. Tungod kay sila larawan sa Dios. Malalaki o mababay, pareho o susama ang ilang dignidad. Sila adunay malungtarong padulngan nga mao ang kiusahan sa Dios nga walay katapusan. Ang tanang matang sa tao adunay susamang dignidad. Kabus o adunahan, lokal o langyaw, Kristiyano o Muslim, lumad o Chinoy. Ang makiangayong susidad mahimo lamang kung kini nagasuka diha sa pagtamod o pagrespeto sa dignidad sa tao. Tungod sa kalahian, mamugna ang tawhanong susidad alang sa kayuhan sa tao. Diha sa paggamit sa biblikanhong kamatuoran sa dignidad sa tao o sa angay nga dignidad sa babae o lalaki, isip sukdanan sa paghukom, gizalikoy sa simbahan ang mosunod nga kahimtang pastoral. Ang paggamit o pagpahimulot sa mga kabus, sa mga adunahan o makagagahom sa susidad. Ang pagpahimulot sa mga kabataan, ang pagdagmal sa mga kababayinan o sa pagtratar kanila isip mga second class citizens. Ang walay pagpakabana sa mga lumad, paglapas sa tawhanong katungod, pagpasipala sa makatungod sa kabus ug lumad, ang pagsalikway tungod sa ilang tribo, relihiyon o hutong sa katalingban, dili makiangayong balaod sa tawhanong kagawasan, sama sa panagtigom, sa pagsulti, sa pag-angto sa langyaw, sa tinuuhan, sa bisan unsang pamaagi sa torture o paglutos, ang tanang extrajudicial killings nga hinimo sa gobyerno o rebelde, krimen batok sa tao sama sa murder, abortion, mga kidnapping. Ikaduha, ang prinsipyo sa kayuhan sa tanan. Ang Katolikong pagtulon ang katalingbanon naghulagway sa kayuhan sa tanan nga mao ang kidatibok ang katalingbanong kahimtang nga nagatugot sa katawhan, grupo o tinagsa sa pagkabot sa ilang katumanan. Vaticano II, The Church in the Modern World, number 26. Sa kasagaran mao kini ang gitawag og katalingbanong kaangayan, social justice. Ang kayuhan sa tanan mo'y tumong sa matag tawhanong susidad. Mosab kini ang tumong sa politikanhong gahom, pananglitan, tanang opisyal sa panggamhanan. Ang prinsipyo sa kayuhan sa tanan malapas o mapasipadan kung wala na sinati ang katalimbanong kaangayan. Kung gigamit ang politikanhong gahom sa kaugalingong kayuhan, sa interes sa pamilya o sa mga interes sa usa ka hutong sa katalingban, gilapas ang prinsipyo sa kayuhan sa tanan. Subay nining Katolikong pagtulunan nga katalingbanon, sayon ang paghukom sa walay kaangayan nga kahimtang sa Mindanao, kakulangan sa social services, hilabihang pagkailap sa korupsyon, gumikan sa kaugalingong garbo, alang sa pamilya o dili alang sa kayuhan sa tanan. Ang pagkatikasan o limbungan aron lang makahupot o gahom o magpabilin sa gahom, kakulangan sa gianan sa edukasyon, maayong panglawas o sa mga benepisyo sa kalambuan, sama sa kakulangan sa dalan gikan sa uma ngadto sa baligyaanan, walay kaangayan nga ekonomikanhon o politikanhong gahom, din ang kabus misamot pagkakabus o ang dunahan misamot sa pagkaadunahan, din ang kabus walay luna nga makaangkon og politikanhong gahom, ang politika sa patronage o personalidad, ang development, aggression, din pipila lamang ang makapahimulos o ang kadaghanan mapadaplin. Ang daotang epekto sa globalisasyon or liberalization, privatization, and deregulation, paggamit sa bag-ong teknolohiya
nga walay tukmang panagang batok sa mga sakit o pagkadaot sa kinaiyahan, GMO. Niining kahimtanga ang ayang pahamtangan o silot ang mga nagpugong o nagkontrol sa mga langyang korporasyon o bisan ang mga lokal o mga gamhanang dagkong patigayon nga may nagkontrol sa nasudnong ekonomiya. Kiniklaro nga dili gayud matarong. Bisan diha sa tibok kalibutan o internasyonal nga kahimtang, aduna gihapoy kalabutan ang prinsipyo sa kayuhan sa tanan. Gikinahanglan nga makab-ot ang internasyonal nga kayuhan sa tanan. Mo hinungdan nga anaa ang United Nations. Tataw kaayo nga walay kaangayan sa internasyonal nga kalambuan diha sa bayloanay, sa monopolya o cartels o sa daghang mga desisyon sa kahimtang nga pinansya internasyonal nga gipaigo alang sa pagtabang sa mga kabus nga nasod. Apan di ay sa katapusan nawagtang ra sa kawalangan. Ikatulo, ang kalibutanhong padulngan sa mga butang. Ang katalimbanong pagtulunan sa yano nga pagsabot mao kini. Gitugyan sa Dios ang kalibutan sa tibok katawhan alang sa panginabuhian sa tanang sakop nga walay gihikawan o walay gidapigan. Ang atong source, Compendium number 171. Mao kini ang kalugan sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 28 hangtod 29. Din gitugyan sa Dios ang kalibutan sa tao aron kini iyang amumahon. Sumala sa kabubuton sa Dios ang mga butang sa kalibutan alang sa tanan nga nagapuyo sa kalibutan. Kitang tanan mga tig-amuma sa tibok binuhatan sa Dios. Gihatag kini kanato aron atong amumahon. Wala bisan kinsa nga makaangkon ini labaw sa ban. Ang pag-angkon og bahin nga kagwalingong kabtangan usa kayanong pamaagi sa pagkaresponsable niini. Apan walay si bisan kinsa ang makaangkon aron lang sa kadautan sa katawhan. Busa ang katungod sa pagpanag-iya nag-agad o busa nag-una nga katungod sa kada tawo nga makab-ot sa mga butang sa binuhatan aron maangkon ang hingpit nga kalambuan. Mao kini ang hinungdan nga ang katungod sa pagpanag-iya og kabtangan dili mahimong hingpit og bug-os. Sumala diha sa atong nakita usa kini kabuhat sa pagpatuman sa prinsipyo sa katalimbanong kaayuhan. Apan diha sa maong pagtulunan sa simbahan, adunay espesyal nga baruganan ang prinsipyo sa katalimbanong kapaingnan sa mga butang o kabtangan. Mao kini ang gipadayag diha sa balaang kasulatan isip espesyal nga Dios nung gugma sa pagkamanggilulion sa mga kabus. Ginatawag nato kini karon og preferential option for the poor. Matuod man nga ang mga butang o kabtangan sa kalibutan alang sa tanan, apan ang mga kabus diha sa kalibutan sa mga adunahan og makagagahom nabian in town nga dili ilang kaugalingong binuhatan. Busa ang Dios sa balaang kasulatan nagpakita og talagsaong kaluoy kanila diha sa pagbuhat sa Kristohanong gugma, special form of primacy, ang pagpalabi sa mga kabus. Ang atong source, Compendium number 182. Sa lamdag nining katalimbanong pagtulunan sa simbahan o sa prinsipyo sa katalimbanong kayuhan, sayon ra kaayo sa pagsabot ngano nga ang simbahan musalikway sa mga musunod nga aspeto sa kahimtang sa Mindanao. Ang pagdaugdaog o pagpahimulos sa kabus alang sa kaugalingong interes, ang kalayuta sa mga katawhan sa kumahan o kabakinhan o rural, ang walay tarong nga pagtuman sa land reform, ang pagkunhod sa yutang kabilin sa mga lumad, ang makanunayong pagpanag-iya og yuta sa mga langyaw og mga higanting tigpatigayon, ang paghikaw sa kabus sa mga benepisyo gikan sa kalambuan sa natural resources, ang paguba sa environment sa tibok kalibutan. Ikapat, ang prinsipyo sa pagsalmot. Ang prinsipyo sa partisipasyon lig-ong nagabarog sa dignidad sa tao tungod kay ang matag tao gitugahan man sa Dios og abilidad og katungod. Ang pagsalmot directly or pinaagi sa tinugyanan usa kini kamural nga kamanduan diha sa proseso sa pagtuman sa katalimbanong kayuhan.
Tipik usab kini sa gawas ng demokratiko o democratic value system. Tataw kaayo nga wala kining batakang tawhanong katungod diha sa totalitarian o dictatorial political regimes. Apan sa Catholic social teaching, kini maong katungod dili usa ka bahin nga igahin sa estado, kinaiya kini sa pagkatao. Ang tao gihatagan sa kaalam o kabubuton aron siya makasalmot kun ang maong gasa sa Dios gitamas-tamasan. Ang tao mamahimong usa ka galamiton sa uban nga unta ang tao mo'y tigmugna sa iyang kaugmaon. Ang mga report sa Mindanao nagtaho og mga isyu nga nakalapas nining prinsipyuha. Ang mahinungdanong kakulangan sa pagsalmot namantala nining mosunod nga bahin, kakulangan sa partisipasyon sa mga stakeholders sa paghimo og desisyon sa pagtugot sa mining, logging, power plants o uban pang proyekto nga makadaot sa kinayahan. Sa mga Mindanaon may tungod sa proseso sa kalinaw, sa mga lumad bahin silang yutang kabilin, sa makabu sa kinatibuk-an may tungod sa mga benepisyo sa kalambuan, uban pang makalapasan pinagi sa paghikaw sa mga kabus o sa mga way gahom bahin sa proseso sa piniliay. Sa Mindanao, adunay kakulangan ang mga kabus sa pagsalmot alang sa katalimbanong kaayuhan. Kung ato paging inaton o gamay, ang Mindanao sa tilun sa Harianong Manila kanunay nagbitay. Ikalima, prinsipyo sa kaihusahan. Ang sosyedad usa ka network sa tawhanong panaglambigitay. Kinahanglan atong tun-an ang pagsalig sa matag usa kung unsaon pagsinaligay. Ang pagsinaligay sa katawhan og sosyedad karon malukpano na. Kini tungod sa sinsya o teknolohiya. Nahimo kini tungod usab sa mass media. Ang bagyo sa Myanmar, linog sa China, suicide bombing sa Iraq, kining tanan mahibaw-an na sa pipila lang ka minutos o oras. Ang mga simpatiya mapadala na pinaagi sa airwaves sulod sa pipila ka minutos. Ang kiusahan dili na sa una-una lamang. Usa ka batakang prinsipyo sa Catholic social teaching ang kaiusahan. Nagapamatud kini sa angay nga dignidad sa matag tao. Ang dalan sa kaiusahan og hingpit nga kalambuan nga angay sundon sa matag usa. Ang panginahanglanon sa pagtambayayong sa mga naglain-laing hotong, rasa, kultura og tinuhuan alang sa kadatibuk ang kaayuhan. Ang maong pagtinabangay kinahanglanon gayud sa prinsipyo sa kaiusahan. Ang kaiusahan nagaila sa katungdanan sa katawhan ngadto sa tibuok nga kamugnaan. Nagkinahanglan kini og hapsay nga relasyon sa kasilinganan uban sa mabinuhatan og uban sa Dios. Kung ato kining matuman, maangkon ang rekonsilasyon o pakig-uliay sa usag-usa og matagamtam ang kalinaw. Sa laing bahin, ang paglapas sa kaiusahan mo'y hinungdan sa panagbulag og panagbangi. Ang paglapas sa tawhanong katungod, ang mga katahap, prejudices, biases, pagtratar sa uban nga sama sa galamiton, matagporma sa inhustisya, pagpangulipon, pagdaog-daog o diskriminasyon, tanang gubat, diskriminasyon sa mga minorities, kining tanan supak sa prinsipyo sa kaiusahan. Ato kining mailhan ang mga kalapasan diya sa kahimtang sa Mindanao, ang mapadayunong armadong pakigbangi, pagdagsang sa mga krimen, ethnic o kulturanhong prejudices and biases o katahap, mga extrajudicial nga pagpatay sa nagadaiyang grupo, ang militarization sa naglain-laing grupo, panggamhanan o uban pa, sa pagtambal sa sosyal o politikanong sakit, ang panagbulag o bingkil-bingkil sa katawhan tungod sa mga politikanong loyalties o ideolohiya. Atong masumada nga ang kinatibuk ang kahimtang sa Mindanao o sa ubang bahin sa nasod, halayo pa kaayo sa katumanan sa katalimbanong kaangayan, nagpabilin sa gihapon ang kawadon, marginalization o ang pagpawalay apil sa katawhan sa benepisyo sa kalambuan, inhustisya o panagbangi, walay katumanan ang malangkubong tawhanong kalambuan. Ang misyon sa gingharian sa Dios
makanunayo ng atubang sa makalilisa nga hagit. Unsa man ang lihok sa simbahan sa pastoral nga kahimtang. Unsaon sa pagtubag sa simbahan ang hagit pastoral. Mao kini ang hinungdan sa National Rural Congress sa kanatibuk-an aron kuyog sa mga sektor sa syudad ang simbahan makapunting siyang misyon sa kalingkawasan og malangkubong tawhanong kalambuan diha sa nabating panginahanglanon sa mga kabus sa kumahan. Hinuon, dili tagsaon sa mga tao ang maghuna-huna og simbahan sa kaobispuhan. Basi nga ang mga sugyot gikan sa lain-laing konsultasyon adunay obispo nga nahuna-unaan diha sa pag-address sa simbahan. Sukad sa sobra sa 40 anyos nga milabay, natanyag na sa Vatican II ang tukma sa pagsabot sa simbahan. Nasabtan na kini pag-ayo sa mga GKK sa Mindanao nga ang simbahan mao ang katawhan sa Dios, gama sa mga kaparian, reliyoso og mga laiko. Busa sa paglihok sa simbahan sa mga rekomendasyon atong sutaon kung kinsa sa simbahan ang labing maayo nga mugahin ining buluhatuna. Kaparian ba uban ang kaobispuhan, mga reliyoso, reliyosa, laiko, laika, o ang tanan manag-uban sa paglihok sumala sa ilang partikular o kinaiyang bahin sulod sa simbahan. Ang Second Plenary Council of the Philippines or PCP2 1991 mipadayag pag-usab sa Catholic Social Teaching. Ang mga pastol adunay kaakuhan sa moral nga prinsipyo may tungod sa politikanhong pagdumala og ang laiko, laika adunay kaakuhan diha sa aktibo og direct partisan politics. PCP2 number 342. Ang maong pagtulunan sa politika tukma usab alang sa iko og social order, katungdanan sa mga kaparian ang pagsangkap og moral nga pagtulunan diha sa eco, social and political order, samtang ang katungdanan sa mga laiko ug laika directly involved sa pagpangita sa hustisya, kamatuoran, kalinaw og pagbag-o sa political, economic ug social nga sistema. Mao kini ang akong sugyot nga proseso sa simbahang kalihukan, pagtuon sa mga rekomendasyon nga gitanyag sa simbahan gikan sa regional consultations og mangutana, unsa mga rekomendasyon nga matuman og malihok sa mga kaparian og reliyoso-reliyosa, og unsa mga rekomendasyon nga matbag usab sa mga laiko ug laika. Sa katapusan, bot kong idugang kini, ang social doctrine of the Church mo'y nagsilbi nga giya sa lihok. Salamat kayo sa inyong paghatag og pagtagad. Panalanginan unta kining Rural Congress, panalanginan unta kamong tanan. Archbishop Orlando B. Quevedo, OMI, Archbishop of Cotabato, Mindanao Rural Congress, Davao City, June 10, 2008.